Sugda na bagayod sa Hulyo, kining maong pangutana ang nagtangag og dakong ganti. Kay hangtod karong mga orasa, wala pa'y klarong petsa kung kanusa og unsang adlaw karong bulan sa Hulyo inagurahan ang dugay ng gimadiog nga Davao Samal Bridge. Kapila na gibaniog nga sugda na. Apan, kanunay mapakyas ug ang mga naghinam-hinam nga katawhan sige lag kaluya. Kay samtang nagsigyog anunsyo, nag-abot-abot usab ang problema gikan sa propiedad paingon sa problema sa kinaiyahan nga milambigit sa maong proyekto. Ang Davao Samal Island Bridge matukod pinaagi sa loan agreement nga gipirmahan niadtong Hunyo 13, 2022 tali sa gobyerno sa Pilipinas ug sa China. Ang proyekto mo kantidad og $350 million kon 19.32 billion pesos. Ug doon na kinigitason nga 3.6 ka kilometro. Base sa loan agreement, 20 ka tuig babahon sa Republika sa Pilipinas ang utang ug ang interest niini mag-agad sa peso-dollar exchange. Kay karong panahon na, ang usa ka dolyares 54 pesos. Excited man apan dili masulti ni Island Garden City of Samal Mayor Al David Uy kung kanus aba mahitabo ang atong giistoryahang proyekto. Mo na ginaampo nato na hopefully after more than 40 years magsugod na yun. Kaya ang uban makita man nimo sa mga comments nila mo sulti man ang uban na diha na mi mo tuo kung naanay nagparug na poste, no, mao na ang comment sa uban. Pagtao nalipay ta last June 13 man siguro to napirmahan na yun ang loan agreement, so the funding is ready. So hopefully and praying that katong gi-announce nila na next month madayon na yun siya. Kay ang tulay, as dito sa nakita nato na report from the DPWH, it would take 5 years or more, or at least 5 years for the bridge to be completed. Sa pagtukod sa usa ka proyekto, aduna gayoy maapektuhan. Sagad kanila ang mga dagkong agalong yutaan ug ang mga kabus nga way katukuran sa ilang panimalay. Andam na ba ang mga residente sa lugar nga maigo sa proyekto? Diri sa Samal side, ang maapektuhan so far, ma'am, I think tulo ka pamilya, 3 families ang maapektuhan on the Samal side. Nigawas naman na sa mga previous na mga reports nato. Hopefully dili na magdugay, and anyway naamantay road right of way compensation para sa mga affected landowners. Naka-provide man na siya sa project. Kay ang 90% maumanto ang gi-loan sa ato ang gobyerno, and the 10% kwaon siya sa GAA. So sana sa info na nadawat nako, naa diha ang pag-compensate sa mga affected landowners. Samtang gitukod ang tulay, daghan ang makatrabaho sa konstruksyon ug ang mga trabahante makatabang sa ekonomikanhong panginhanglanon sa ilang mga panimalay. Kung mahuman ang tulay, kini makahatag og dakong tabang sa katawhan kay wala na sila'y pritihan sa roro o sa barge. Nga sa pagkakaron, ang motor kapin usa ka gatos, samtang ang 4-wheel drive kapin 200 ug ang mga dagkong truck magbayad og 650 hangtod sa kapin sa 1,000 ka pesos. Ang travel time, wala pay labot ang pagpaabot og paglinya sa barge, moubos usab gikan sa kasamtangang 20 minutos sa pagtabok ug mahimo kining 8 minutos kung naa na ang tulay. Apan, samtang nindot nga handurawon nga matukod ang tulay, sama kaninyo, mahingpit lang ang among pagtuo nga matukod ang tulay kung amo nang makita nga gibangaga na ang yuta nga tukuran sa naisgutang tulay. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!